Makaingon tag ang zigzag road sa Quezon Bukidnon, mura siya og kuyaw or delikado. Unya dayon ang mangima diha sa Manolo Portage Bukidnon, nagliko-liko kini padulong sa ibabaw. Pero kini ang inyong makita karon. Makaingon kagyog kung mataga ka, impas. Kay kung atong lantawon ang porma sa maong kalsada, makaingon kagyod og naa ka sa laing nasod. Pero kani ang imong makita karon, niya kara dinhi sa timuan sa Baloyan, Davao del Sur. Ngayong adlaw, so karon naday ko karon dinhi sa timuan sa Baloya, Davao del Sur. Tungod kay nakoy ipakita sa inyo kini. Kung atong lantawon, simple na kay lantawon, pero kung makita nimo sa ibabaw ani. Boss, taraw. Kung naay zigzag road diha sa Puerto Cagayan de Oro City, zigzag road diha sa Quezon Bukidnon, dinhi usab sa timuan sa Baloya, Davao del Sur. Nasad ko ipakita sa inyo nga dili usab basta-basta, tungod kay nagdikit kini diha mismo sa kilid sa pangpang. Para to makita, let's go. Dinhi palang daan makita na nimo ang porma nga grabe gyud kasi ko kayo. Kay kung paratsar kay kamo drive aning dapita, imposible nga diha kagid sa ubos puniton. Og pag-abot nimo dinhi na, makaingon kay nga kini mo'y dalan. Kay kung pagsubay pa lang nimo, kung imong lantawon ang ubos aning kalsada, tanawa, gamay ray sipyat nimo, imposible tumbling. Pero kung imo pong lantawon pod ang kanindot sa kinayahan, patsada gayud kayo. Unya dayon isa sa nakanindot ani, kay niya siya nagsubay-subay kilid sa pangpang og wala po'y problema ang area din hindapita. Kay nindot kaayo ang dalan kung imo lang yung timingon ang imuhang pagmaneho. Di lang gid ka magparatsar pag-ayo. Pero kung imo gid pud siyang tutukan pag-ayo, makaayong kagyud. Kay ngani ako nagdungaw ko aning kilid aning maong kalsada na kayon ko. Kung musipyat ka, posible nga dili mahitsura ang imong sakyanan dinhing dapita. Pero kung imo pong lantawon ang porma sa maong kalsada, makayon kagyog dili basta-basta usab, tungod kay pulido usab kini ang pagkagama niini. O kung imo gyud pong lantawon ang kanindot sa kinaiyahan dinhing dapita, labi nagmahilig ka og selfie-selfie, picture-picture, video-video, dinhi matagaw gid ka tungod sa kanindot sa view nga imong makita dinhing dapita. Muna kung niabot ka man galing dani nga video, palihog na po kog share para isa sa imong mga relative, viewers, friend, makakita pinaagi sa imong pag-share. Og palihog lang po dahin ko og follow para daghan pud ka og makita nga mga nindot nga mga kinaiyahan dinhi sa ato sa Pilipinas. God bless.